Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 22 sa bulan sa Disyembre tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 1, versikulo 46 ngadto sa 56. Unya miingon si Maria, nagdaig sa Ginoo ang akong kalag, ug nagbalipayon ako diha sa Dios nga akong manluluwas, tungod kay nahinumdum siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon, ug sukad karon ang tanang tawo mutawag kanako bulahan, tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamhanang Dios. Balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya, gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa tanang kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang kamot gagamhanan ug gipatibulaag ang mga tao nga mapahitas-on uban sa tanan nilang laraw. Gipukan niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono ug gituboy ang mga timawa. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom ug iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang saad sa atong mga katigulangan, mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon, ug nahinumdum siya pagpakitag kaluoy kang Abraham ug sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Mipuyo si Maria ug mga 3 ka bulan uban kang Elizabeth ug unya mipauli sa ila. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.